Magkaigsunan, matang karunugon niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Whispers meeting ibog na kalibot. Atong tulmanon oras sa atong Pag-aral ko silang issue na walay kalabutan sa Diyos. Magdisidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, mangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ug iya sa Diyos. ang inahan kanya aligaran ang napulog sa mga anak. Ako kalimutan tiyon sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Mga kaigsunan, dugay nung ko nag-post sa atong project para karon nga tuig. Kaya nga atong Isanis Media Ministry dili kumpleto kung wala kitay welfare ministry. So gusto na ko utloon pagbalik ang sinulat ni Ellen G. White, Minister of Healing, page 143. Christ's method alone will give true success in reaching people. The Savior mingled with men as one who desired for the road. Dini mga kaigsunan, unsa man ang method ni Ginoo. Nagpakita siya og simpatiya ngadto kanila. Nag-alagad sa ilang mga panginahanglan ug gidaog niya ang ilang pagsalig. Unya, gitawag sila sumunod kamo kanako. Ellen G. White, Minister of Healing, page 143. Nag-alagad pag-una si Ginoo sa kaayuhan sa mga tao. Ministry, welfare ministry ang iyang giuna. Pagkahuman nga iyang nakatabang na sa mga tao, una pa siya nagingon, sumunod ka mo ka na. So na akong balikon, ang Isanis Media Ministry, dili kumpleto kung walay welfare ministry. Mga duna kitay nakaplagan, dili membro ni sa atong iglesia, tigpaminaw lang sa atong programa. Di gani permanente, kawalay load ang ilang cellphone. Mao ang among nakaplagan, batan ang magtiayo. Batan mo magtiayo mga kaigsunan. Tanawon ninyo ang balay. Gitabilan na lang o panapton aron nigulan dili mo tuhok ngadto sa ilalom sa ilang balay. Kinigsun mo ni ang kahimtang sa ilang balay. Tanawig son ang ilang balay. Makaluluoy. Mga batanon pa kini sila nga magtiayon mga kaigsunan. So ako lang gitaptapan ang ilang madagway. Duha ang ilang anak. Muni ang balay igsoon. Pwede ba mangayo ko ninyo tabang? Na anak kita'y napundong jutay. Apan di pag-ibig. Mubalik ako paghangyo kanina. Ablihi ang inyong mga kasing-kasing. Kay ang pagwali sa may bilita dili kumpleto hangtod walay atong pagtabang sa mga material na paginahanglan sa tao. Manghinaot ako nga kining hulagway nga akong ipakita kaninyo. Mutuhop sa inyong mga kasing-kasing. Ipadagaya ang inyong matabang. Ipadalangan niya sa atong studio. GCash, bank account o guban pa. Ang Diyos, magapalayan ka na itong tanan, magampo ako alam kanina. O Diyos, mutuhop sa kasing-kasing sa matagusan nga nagapaminaw. Nga matabangan na mo, kining imong mga anak nga nakabsan sa maayo nga pagpanginabuhi. Nga unta pinaagi sa ministry, sa media ministry, makatukod kami balay. Ni ining maong magtiayon ng mga batanon. Pinaagi sa mga tabang sa imong mga tigpaminaw. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Jesus manluluwas. Happy prayer meeting sa Tibok Kalibutan. Ang atong Isanis Media Ministry, Cagayan City, makikawang kaninyo. Nipipila ka mga gutlo, alang sa atong tulumanon oras sa atong leksyon. Mokin ang panahon nga atong pag-isgutan. Ang nahanay nga sinimana nga leksyon gikan sa Sabbath School Department General Conference. Sa pagsugod, magampo kita. Gamahanan nga Diyos. Salamat sa mga pagtulunan ng himong gihatag kanamo. Sa mga panghitabo sa unang panahon. Aron kini among kapanaminan, nga sa among kapanahonan karon, dili kini mousab nga mahitabo kanamo. Ginoo, salamat nga imo kaming gipaandam. Nining nagakahinapos nga panahon. Kining tanan among pagadawaton, uban sa gom sa balang espiritu, mamoy magapatinaw sa among nahuna. Sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Magkaigsunan sa dili pa kumuadto sa unahan. Doon nila ko'y pahibalo lang. Ang atong kamera aduna na yung mga issues. Dugay na bene. Di lang ko kayo nung pila na katuig. Basta dugay na ni. Doon na daghang mga issues. Every 5 minutes, mo error na siya. So ang among gibuhat,
Pag 5 minutes, mo stop me, then i-reset, padayon na po. Hassle kayo bitaw sa amo. Naipanahon sa'yo, maka-take 2, take 3 pag yun. Grabing makalangan yun. So magpabalo lang ko ninyo. Ng atong kamera, tigulang na, daganag issues, nagkinanglan ta mo palit og bagong kamera. Inyong nasabtan o sa akong katuyuan. Karon ng atong leksyon, Lesson 4, July 19 to 25. Ang uluhan sa usa ka version, ang mga nasod, part 1. Sa lain nga version, mga tao gikan sa matag nasod, part 1. Ang teksto igsoon sa Daniel 7:14 nagingon, og siya ang Dios naghatag og gahom sa nagasidlak nga pagkadako og nahimo siyang hari aron ang makatawhan sa matag nasod sa matag sinultihan magaalagad kaniya. Siya magabuot siyang ginharian nga walay pagkatapos. Ang iyang ginharian dili mahanaw og ang iyang nasod dili mabungkag. Daniel 7:14. Ang Diyos nagpakita sa unsang paagi nga matapos ang sala nini nga kalibutan diha sa libro sa Pinadayag. Ang Diyos nagatugot ngang mga balaan magkakaon sa bunga sa kahoy o wala na tunglo sa diha nga mukaon kita nini maong bunga. Mao na yung panahon mga kaigsunan nga ang tao makakita na sa Dios naong og naong. Kini nga pribilehiyo nawala ni didto sa tanaman sa Eden. Kaysa diha nga nakasala sa Adan ug si Eva, dili na sila makakita sa Dios og naong. Naong sa naong. Apan sa Pinadayag igsoon sa maabot nga panghitabo, mapabalik kadto nga pribilehiyo. Makakita ta sa Dios naong ug naong. Ang Genesis nagasulti kanato giun sa pagsugod sa sala. Ang Pinadayag nagasulti kanato unsaon pagsumpo sa katapusan nga pagsumpo sa sala. Ang nawala nga tanaman sa Eden didto sa libro sa Genesis mapabag-o kini, mapabalik diha sa libro sa Pinadayag. Naay record nga ipabalik ang bagong Eden. Usa sa labing importante nga topiko sa Daniel ug sa Revelation mo ang kagamhanan o tawhanon nga kagamhanan, human government. Daniel naghiskot sa tawhanong kagamhanan. Pinadayag naghiskot sa tawhanong kagamhanan. Ang Daniel ug Pinadayag nagasulti kanato nga ang tawhanong kagamhanan nagsulay pagkontrolar niini nga planeta sa kalibutan o yuta. Nga mao kini ang planeta nga gipanagiya sa Dios. Apan ang Dios diha sa libro sa Pinadayag misumbalik niining maong tawhanong gobyerno nga gusto mo kontrolar sa planeta. Ug unya ang sala nga niabot niining nga kalibutan pahunungon na sa Dios ug kana nga record naa sa Pinadayag. Hinunoa makasusubok nga paghitabo nga kung ang ginharian sa Dios umaabot pa ha? Ang kapanahunan grabe kang ngilingig ng mga panghitabo dinhi sa yuta. Ano ang mga kaigsunan? Si Nimrod ug ang Nineveh. Ang Diyos nagbuhat sa tanaman sa Eden hingpit nga dapit alang sa tao. Apan si Adan ug si Eva nagkasala ug usara gyud ang pamaagi. Tungod kay sila nagkasala, papahawaon sila
sa garden sa Eden. Apan mga kaigsunan, dili nga sila dili makabalik sa walay katapusan. Naay panahon nga gitagana. So, halayo sila sa naman sa Eden. Siya rin og si iba o ang iyong mga anak. Grabing trabaho gyud. Pasingot gyud aron sila mabuhi. Ug ila ng gibati unsa ang resulta sa sala nga nabuhat sa ilang ginikanan. Apan siya rin og si iba nagatuo nga adunay hari nga mag-aabli sa pultahan sa tanaman sa Eden aron makabalik sila. Wala sila paghibalok kanusa, pero may ilang handom, may ilang paglaom nga sa ilang kinabuhi maabta ra gyud nila nga maabli ra gyud ang gate sa garden sa Eden. Moinungdan nga ang mga anak ni Adan og silang Adan og iba matag karon og niya magdalaghalad dito sa gate sa Eden nga aduna sila paglaom nga sa unahan nga mga kapanahonan maabli ra gyud ang gate makabalik sila dito. Kini igsuon mga halad nga matag karon ug niya ilang gihalad sa gate sa Garden of Eden mo'y usa nila kapagtuo nga mao gyud makaluwas kanila gikan sa ilang pagka makasasala. Ano ang gihulagwan ni Ellen White may tungod ni ining atong gisgutang na statement. Nagyon si Ellen White ang garden sa Eden nagpabilin sa yuta tapos nga gisugo sa danog siba nga papahawaon sila. Naara, nihawa sa danog siba, naara tanaman sa Eden. Si Adan ug ang iyang mga anak matag karon ug niya moadto sa Garden of Eden diya sa pultahan sa gate aron sa pagsimba sa Dios. Og ilang gisaad nga kung maablik kining maong ganghaan mutuman na gyud ni sila sa tanang isugo katong sugo nga gibungkag na Adan og ni iba ila natong tumanon. Nagpadayon si Ellen White. Sa diha nga ilang gilapas ang kasuguan ng Dios nagsugo nga mohawa sila sa tanaman sa Eden. Pagkatapos nini na sila nakahawa, ang kaliwatan mo'y nipuno sa pagpakasala sa tibuok nga kalibutan. Busa ang Dios nagpadala og lunok aron paglaglag sa kalibutan. Apan sa wala pang lunok, ang Dios iya nang gikuha ang tanaman sa Eden, Garden of Eden. Ako balik ko na. Ingon ni Ellen White, diha ang tanaman sa Eden. Gipagawas na siya danog siba, dugay nga nagpabilin diha. Apan sa wala pa, nahitabo ang lunop, gipull out na ang tanaman sa Eden. Apan daw dunay saan. Napipila ka mga panahon, ang bagong langit o bagong yuta makaplagan. O guni ang Diyos dito sa bagong yuta, ibalik niya pagbutang ang tanaman o garden sa Eden. O himuon ko niya na mas matahom kaysa unang garden sa Eden. Wow, mga kaigsunan, pagkaninot na saan. Ellen G. White, Patterns and Prophets, page 62. Parayon tama ito ni Nimrod. Apan daghan ang mga tao nga wala musalig sa Dios. Nga kining Eden nga nawala mapabalik. Tungod kay wa sila mutuo nga ang Eden ipabalik, nagtukod sila og syudad. Og ilang ginunan ang kining nga syudad mas matahom kaysa Eden. Ang mga tao gusto nilang luwason ilang kaugalingon sa ilang kaugalingon nga pamaagi. Diha na tao ang turi sa Babel nga ang nagdumala ni mo si Nimrod. Ang Genesis 10:1 paingon sa 12, tapos sa lunop, ang mga anak ni Noe nakatag sa tibok naong sa yuta.
Ugusan ni ini nga kaliwatan ni Noe gitawag og si Nimrod. Ang Henesis 19 nagahulagway kang Nimrod nga nagingon kusgan nga mangangayam sa atubangan sa Dios. Kusgan nga mangangayam. Ang ginarian ni Nimrod niabot ngadto sa Babylonia paingon sa Assyria. Kining nagingon nga si Nimrod kusgan nga mangangayam sa atubangan sa Dios. Dili ni maayo nga hulagway. Usa kini kasilutian nga buti pasabot. Masukulon kining si Nimrod sa Dios. Makig-away siya sa Dios. Si Nimrod nakig-away batok sa Dios. O mahinungdan usab nga ang mga tao mikuyog kang Nimrod sa pagsukol sa Dios pinaagi sa pagtukod sa Tori sa Babel. Kini nga away mga kaigsunan sa kaliwatan ni Nimrod batok sa Dios nga musupak sa kababuton sa Dios. Nagpadayong kini nga away. Kaya ang salami kuyanap o ang tao musukol sa Dios. Apan di kini dumalayon. Naare panahon. Taliwala nga dautan ang kalibutan karon gitawag si Abraham. Ang Henesis 10 mo na ang sinugdanan nga ang Dios nagtawag ni Abraham aron magpasanay siya og bag-ong kaliwatan diri sa yuta. Busa mga kaigsunan Henesis Kapitulo 10. Kini nga pundok sa mga tao iyang gilain gikan sa daghang mga tao. Kay generally ang mga tao nagsimba na og mga Dios. Gipull out si Abraham. Naghimo og bag-ong kaliwatan nga dili na magsisimba og mga Dios-Dios. Kini nga grupo lahi na ang yuta nga nalipuyan, lahi na ang ilang sinultian, og si Abraham gisultian nga mohawa siya sa Kaldea or nga maong Babylonia. Kaya aron tukoron sa Dios ang bag-ong pundok sa mga tao. Nga sila magkinabuhi nga lahi kaysa mga tao siyang palibot. Kay gusto sa Dios nga katong iyang plano sa bag-ong komunidad matuman dinhi sa kaliwatan ni Abraham. Ang Henesis 12:9 naghatag og katarungan ngano nga sa Abraham gipapahawa man niya gikan sa Ur Chaldea nga mag-angkon sa yuta exclusive para sa mga katawhan. Busa ang Dios naghatag og tahas kang Abraham nga magpurma siya og bagong pundok sa mga tao. Na kining pundok sa mga tao sa unahan gitawag na og Israel nga nasod. Mga tao kini nga lahi kaysa mga tao sa iyang palibot. Mga ginharian lahi kaysa Israel. Busa ang ginharian ni Abraham lahi kaysa iyang palibot nga ginharian. Kay ang ginharian ni Abraham walay hari. Wala. Kaya ang Diyos mismo mo'y hari. Muna'y gusto sa Diyos nga iyan ang pundok sa mga tao nga walay hari. Kay gusto sa Diyos nga ang Israel mahimong modelo sa tibok nga kalibutan nga walay naghari nga tao. Kay gusto ipakita sa Diyos nga unsay nahitabo sa Israel sa daghang mga panalangin nga walay hari nila. Kining mga tao dinhi sa palibot musunod ni sa Israel. Mo'y plano sa atong Diyos. Kay ang Israel mahimong panalangin ngadto sa uban nga panimalay, ngadto sa uban nga kaliwatan sa kalibutan. Ang Israel nagdawat sa kamatuoran. Iyang gidawat ang kamatuoran. Mga panalangin nga wala madawat sa mga nasod sa palibot. Tapos sa lunok. Espesyal nga panalangin. Ang Deuteronomy 4:5 paingon sa 9, ang Israel dili kini usa lang katawo kato si Jacob dili. Apan pundok kini sa usa ka nasod. Ang Israel gitahasan sa Dios sa pagpakita unsa ang kaluoy ug gugma sa Dios. Sila pagadawaton rabaw kay sa mga tao kay sila magapakita man
unsa sila ka-espesyal nga pundok sa mga tao. Mao na'y plano sa Dios alang sa Israel. Nakadawat sila og kasuguan. Katong kasuguan, igo na itong nga mugiya sa sosyedad sa Israel. O gitawag ang mga tao nga matag Israel hanon, obligado nga mutuman sa kasuguan. Ang ilang pagtuman mga kaigsunan, mo'y makapadani sa mga tao sa palibot. Ay grabe din ang mga tao. Walay hari pero nituman sa ilang kasuguan sa yuta. Mao nga na yun, Deuteronomio 4:6. O kini nga nasod nga maong Israel. Puno ni sa kaalam ug pagsabot. Apan makasusubo ng Israel na pakyas sa modelo nga komunidad sa Dios. Napakyas sila. Nga naman, ilang gipili nga dili sila mutuman sa balaod sa Dios. Tungod niini ang Dios, ang mga plano sa Dios sa mga panalangin nga espesyal, wala ay kabuhos sa mga Israelhanon. Wala. Kaya ang Dios gusto niya nga ang kinabuhi dili unta sila muhatag og prioridad ngadto sa sala og kamatayon. Mo ang panalangin igsoon napugngan. Wala 100%. Abi ninyo mga kaigsonan, bisag dili ang Dios gusto apan kumu-insister ang tao, ihatag na sa Dios. Kontra gusto ang Dios pero iyang ihatag. Pagsugod ang Israel walay tao nga hari. Dili sama sa ubang palibot ng mga ginharian. Wala. Apan nahimo nang luya ang Israel. Busa naghangyo sila sa Dios. Hatagi kami og tao nga hari sama sa ubang nasod. Ang unang Samuel 8:4 pa yun sa 18. Bisan pa man ng Diyos supak na ilang pagpangayo sa tawhanon na hari, parang Diyos mga kaigsunan, tungod sa ilang pagpamugos, misugot ang Diyos. O sige, inyo ng pagpili. O naihari na apan mga kaigsunan sa urahan. Ang una palang hari nga si Saulo, nagyabag na. Pagsugod maayong nga tao, pagkahari, na imong dautan nga tao. O makita nimo nga nagsunod-sunod nga hari, gamay ra gyud nagtinarong kadaghanan nila, yabag na. Tungod kay naa naman sila hari nga tawhanon, nag-organize og mga army, og nakikaway sa palibot. Noon tato walay away. Ang Diyos mo ay nagpreserbar kanila. Og tungod kay naa na may army, nagbuhis ang mga hari. Og ang hari may katungod nga embargohon ang propiedad sa tao kung di magkabayad og buhis o guban pa. Og ilang na diskubrihan ngang hari nga tao igsoon nagibutang nila diha silang ginarian ang nagsunod-sunod nagpahimulos sa ilang kaugalingon. Wala nila unaha ang mga katawhan. Nga sa diha pa ang Diyos mo'y hari pinaagi sa tawhanon niyang giappoint nga magdumala ang mga tao mo'y iyang giuna. Apan karon na hari ang hari igsoon naguna silang kaugalingon. Karon nakaamgo ang Israel nga ilang ipangayo pagkadakog sayo. Kung saan man mo nang nakalingkod nga hari, nakatilaw na mga nindot kaayos kinabuhi, di na muhawa. Di na. Bisa kung saan mo protesta, di na muhawa. Busa sila, nagpatindog sa ilang ginarian, o di na sila makagawas niini. Nga ang hari nila, tao, di na sila magkalingkawas diha. Ila man yung pangayo, o niya na, nag-antos na sila sa pag-abuso sa hari. Ang Biblia nagaingon, ni adtong panahon na nga moabot,
kamo magahilak sa pagpangayo og tabang tungod sa inyong hari nga inyong gipili. Apan ang Ginoo dili mutubag ni anang panahona. Unang Samuel 8:18. Mo ni ng kuyaw. Mo insister ta, nga gihatag sa Dios. Pagka nakayamukat na ang kinabuhi sa tao, grabe na nga po, ingon ng Diyos, dili ko mutubag ninyo. Magbantay ta ni inig soon. Kaya actually, sa unahan ang Diyos na hibalo, nga maluya ang maisrahan ang pinagi sa tawhanon nga hari. O karon, ni sister man sila, ilang gibayran ang sayop nila na desisyon na gusto silang hari na tao. Ang Diyos wala maghatag kanilang hari. Ang mga tao mo'y nangayo og hari. Pagbisan pa man nga nasayop ang pagpili sa mga Israelan, ang Diyos nagpakita gihapon siya ang gugma ug kaluoy sa Israel. Wa gyud biyay sila sa Diyos. Busa ang Diyos naghatag og balaod. Pagproteksyon kanila gikan sa daotan nga panggobyerno nga tawhanon nga gahom. Ang kasaysayan nagaingon ka na to. Nga daghang mga hari sa Israel nga maayos pagsugod, daotan pagtapos. Gamay ra gyud ang hari nga nagtinarong, mga kaigsunan. Busa ang mga tao nag-antos. Ilalon sa hari nga mga daotan, mga mabangis. Pero sama na to, inyo man ang gipangayo. Maunaan na. Inyo nang gipangayo. Ado na may mga maayong hari sa pagsugod. Apan ang katapusan, mahimong daotan. Si David, pagsugod, pagkamayo. Pero lang saman, iyang iskwat ang asawa igsoon, nga si Bathsheba. Si Solomon, sa pagsugod, maayong hari. Pero, nangayabag. Nangasawag dagan, apil ng hintil, gipangasawa. Balik ta, igsoon, sa nang hitabo. O ikumpara nato sa karon. Ang tawhanong gobyerno, maura gihapon ang nahitabo sa paggobyerno sa Israel. Ang ilang mga leaders kaniadto og karon, makasasala. Og sila mo'y nagdala sa mga tao ngadto sa pagpagkasala. Asa ka ang sipyat niini, mga kaigsunan? Asa ka ang sipyat niini? Ang naitabigsoon mo, nga mga leaders mo'y naggalgal kanila sa pagpagkasala. Ang relasyon ngadto sa Dios ug sa Israel, sa daang tugon, mapanaminan niining relasyon sa Christian Church sa New Testament. Mapanaminan na to. Unsang relasyon sa Dios ngadto sa Israel, mapanaminan na to. Ang kahimtang sa Kristohanong simbahan ngadto sa relasyon ngadto kang Ginoong Hesus sa bagong tugon kiniya. Ang sayop sa nasod sa Israel sa unang panahon nga nangayo sila og tao nga hari, mao-mao ra gyud ang sayop sa simbahan nga Kristohanon sa bagong tugon. Nganong yung manini? Mga kaigsunan, ang pundok mga Kristohanon, wala gyud mahimong mas maarang-arang ka Israel. Classmate ra ang ilang pagkadutan. Paminawin nyo, ngano? Daga mga Kristohanon nga huyang sa pag-alagad. Sama sa mga Hudiyo nga ilang gipalabi ang ilang pagpakasala. Maura ang sala sa Israel o sa simbahanong Kristohanon sa bagong tugon. Kung ang mga Israelhanon nangayo og tawhanong hari nga mao'y nagguba sa ilang kalampusan o ang mga hari nga nagsunod-sunod, mga daotan nga nagdumala sa Israel sa pag-abot na ni Ginoong Hesus